Nasamta sa pikas kabahin mga kanhi Cabinet Secretary ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte motambong sa ang confirmation of charges hearing karong adlaw. Isip kabahin sa ilang legal team niini. Straight to the Samtang ang ICC wa unay gitugtan nga in-person visits panahon sa mga hearings sa kanhi Presidente. Straight to the Ato sa ngisgutan ang confirmation of judgment, confirmation of charges nga himuon karong adlaw mga higala. Hearing karon dito sa ICC unya nga gabi mga kahigalaan batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Apan si Duterte ni issue na waiver nga dili sa motambong niining maong hearing. Mga higala sa nasod din dad-a si kanhi Presidente Rodrigo Duterte to sa layong lugar gyud. Mabutang na to mga higala nga sa muna nga mga tao malburuto gyud mga higala kay magistorya tag tinuod kining resulta sa surveys after surveys ni Sara Duterte nga siya nag-una pagka presidente og kanang survey mga higala Presidente Rodrigo Duterte sa iyang rating pagkahuman niya sa iyang opisina nga taas kay sa rating masabot na to na kanang scientific ba nga mga tao do naman ito'y nasuko niya pero mas daghan gyud ang nakauyo niya. Straight to the point. Muna nga mag-alboruto gyud ang katawhan nga si Duterte mahigala ilang dakop giturn over sa ICC bisag walay jurisdiction kay dili naman membro ang Pilipinas mga sukintig paminaw. Unya ang rules mismo, ang Rome Statute mismo gilapas mismo sa mga nagdakop wago ni agi og Kortes Pilipinas. Nga kana mahigalang bisag unsa nga order gikan sa foreign countries di man na pwede, di man na mga kagalaan enforceable inikabot sa Pilipinas. Kinahanglan man ang muagi mga higala mo coordinate sila sa atong korte. So katong hitabua mga higala grabe. So gipada mga higala sa Presidente Duterte didto sa dahig. Ug unya lisod kayo gyud no nga kanana ang mga parente kaysa may makabisita niya dito. Pero ang usa ka buta nga kuan nimo, matan-aw nimo no nga ang immediate familiar gyud may makabisita ang Duterte mga sukid tig paminaw. Pero ang mga Pilipino nga tuwa dito dito sa Europe nangadto gyud. Nipakita gyud silang suporta. Diha nimo makita unsa ang support nga gihatag mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa katawhang Pilipinhon. Straight to the point. Kana ba istorya na tag tinuod ba? No? So, karong adlaw another hearing nga himuon mahigala sa International Criminal Court. Pero si Presidente Rodrigo Duterte, kanhi Presidente Rodrigo Duterte mi hatag na sa iyang waiver. Nga dili siya mahigala mo attend sa maong hearing mga sukid tig paminaw. Mao ni ang iyang suwat ngadto sa International Criminal Court. Ato na ipakita niyang suwat na kasama nga names. Kaya aron nga ato may galang mabasa. O niya, dito sa pikas tingali ka na ang korte lang siguro niya dahil ang niyang suwat ni Presidente Duterte. Or kana baka o si May kanang Duterte lang nga naong niya ang pikas niyang suwat. Ay ato lang ipadagan niyang suwat kaya aron mabasa na to o ang mga tao sad makabasa. Although nakabasa naman mo ani katong ato mga kaigsunan na kay na post naman ni. O ako mga gi-post mahigala sa akong FB page, no? Atong official FB page mahigala Attorney Rufil Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok mo na atong official FB page. Kay doon na po yung mga naghimo o kuha ko kanang FB page. Kusog ba kayo mga komentaryo? Basta kita yung mapasanginlan mahigala nga kita yung komentaryo. Pero ako lang karohon mahigala. Naghay maghimo na ko o kanang FB page ba? Pero kini, no, nata mga higalay official kining Attorney Rufil Fernandez Banyok nga nakasuluot ko mahigalag suot nga kuan kinini ang kaki og color. O niya napoy background may tong sunog sa Mandawi nga kuan katong ilang ubos sa tulay ba. Mo na i-picture na napita. Katong uban mga kagilaan ganahan mo sa siguro sa kanana ang maghimo po sa akong pangalan tingali inday kay. Pero napoy mga fans nato nga naghimo-himo sa sila day. Na mga fans okay. So atong isgutan mga kagilaan ko nang i-post no ang iyang letter ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte addressed to the ICC mga sukid ti paminamoni ang giingon atong pagabasahon mga kagalaan. Tingali sa pika siguro names ang naong lang siguro Presidente Duterte no. Bisag wa na apel akong naong na lang nya kabasa naman ng mga tao. Ato lang mahigala basahon niya atong panikamutan og explain og atong binisayon niya matagkaron og unya ato mahigalang hatagag pag-explicar. So matur pa dinhi I Rodrigo Roa Duterte wish to waive my right to attend the hearing on the confirmation of charges currently fixed
for 23 to 27 February 2026. Sabi na saya pa, ako, si Rodrigo Roa Duterte, gusto nga mo waive sa akong katungod pag-apil, pagtambong sa hearing, alang sa confirmation sa mga sumbong nga gitakda karong adlaw pitsa 23 sa Pebrero ngadto sa 27, so Lunes dinhi hangtod sa Biyernes, ang pagtakda nining buwan sa Pebrero 2026. Matod pa dinhi, I understand the consequences of my waiving this right, which has been thoroughly explained to me by my counsel, and I trust him and his team to challenge the sufficiency of the prosecution's evidence on my behalf. Matod pa, mga higala. Nakasabot ko sa sangputanan, sa dili nako pagtambong sa hearing, subay sa pagpasabot usab sa akong abogado, og nisalig usab ako niya, og sa akong tibuok, sa pagkwestiyon sa mga ebidensya alang kanako. So mo ni ang gisulti may gala nga di siya motambong, nakasabot siya sa mga sangputanan aning tanan, o niya iyan na lang gisalig sa iyang abogado o sa iyang team ang pag-challenge, ang pagpangutana unya sa mga ebidensya sa prosecution, sa iyang kabahin, mga sukit di paminaw, iyang isalig tanan sa iyang abogado. I do not wish to follow these proceedings from outside the courtroom through the use of communications technology. Matod pa niya, dili sa ako mutanaw sa proceedings gawa sa korte pinaagi sa teknolohiya. Dili ko mo sunod. An original copy of this waiver and my signature is in the hands of my lawyers. Ang original nga kopya ni ining maong waiver o sa akong pirma naa sa mga kamot sa akong mga abogado. Straight to the point. Matod pa Duterte. My reasons are as follows. Ang akong mga katarungan mao kining mosunod. Matod pa niya. I do not recognize the jurisdiction of the International Criminal Court over my person. Wala na ko ilha ang jurisdiction sa International Criminal Court nga rikan ako. Kaya mo lagi ni ang basis ni Duterte mahigala, wa naman dili naman membro ang Pilipinas. Pero kini mo kung International Criminal Court mahigala ila man sa ipamugos ning ilang kaugalingon. Kay mismo gani mahigala si Trump, si Putin nga di pod membro mahigala ang Russia ila man gipagaw sa gwaran. Lahi po ni mahigala ning maong korte. Mona nga si Vladimir Putin pinaagi silang Cortes Moscow di pagawas po warrant batok sa mga judges sa ICC. Yaon sa ning kalakiha mga sukit di paminaw. Pero Duterte may gala calculated niya ning iyang gihimo. Kini mo mga kagilaan tanan nga mga iyang mga hangyo sa husgado, mga sukit di paminaw. Bisan pa man sa iyang pangidaron, wa gyud gud. So makita niya medyo lahi ni og pamaagi ning maong korte. So muna mga kaigalaan, in fact, delikado pa nga himuon sang poster boy ani. Kay kini magong International Criminal Court, mga sukit di paminaw, kung imo mabantayan, kisa may gi-prosecute sa International Criminal Court kuno nga mga gamahanan gyud. Kisa man kuno. Wa gyud, di man kadot mahigala nga ri. Donald Trump di kadot. Ari mahigalang Putin di kadot. Mismo ganing Benjamin Netanyahu sa Israel di kadot. Wala oy. Pero kini mga higalang nitabo kang Presidente Rodrigo Duterte dili ni. Kay International Criminal Court mga higala mo nag-initiate ang tanan kun dili si Presidente BBM ang iyang administrasyon. Kay sa ako nang gingon kanang International Criminal Court wala sila pulis nga mo implement sa ilang order. So mo na karon kini BBM ron medyo maratol gini ron og mabot ang eleksyon mga higala nga mudaog sara ini na. Medyo delikado sa BBM ng kalakiha kay iya mang gihimo mga kigalaan nga grabe gyud ang iyang gihimo ngadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. No? Ato tiwason sa basa na pa ko mo dugang komentaryo. Basi mahinay ka na itong komentaryo dayon na kasamang kay. Matod pa din sa iyang sunod nga gisulti, I am a Filipino citizen forcibly pushed into a jet and renditioned
to The Hague in the Netherlands in flagrant contravention of my country's constitution and of national sovereignty. Straight to the point. Matod pa niya mahigala. Ako usa ka Pilipino o gipugos pagpasakay sa eroplano, gipugos mahigala pagpasakay o gihatod dito sa dahig sa Netherlands in flagrant contravention of my country's constitution. Matod pa niya. Kinisukwahi man sa konstitusyon sa akong nasod. Straight to the So point. nining puntuha may galamas gipalabi ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang pag-follow sa konstitusyon because ang konstitusyon mismo baya mga higala ni ining sitwasyon na karon nga pagdakop ni Duterte wa mo agi sa atong korte. Insulto ni sa atong konstitusyon actually. Straight to the point. Anong insulto man? Ang atong konstitusyon may pinakalabaw nga balaod na to. Mao kanay batakang balaod sa Pilipinas. Unsa may giingon sa atong konstitusyon? Dili pwedeng dakpon ang tao kung way warrant. Unya, kano sa aman dunay warrant? Kanang warrant of arrest nga i-issue sa korte nato sa Pilipinas issued by a Filipino judge. Dili ang ato sovereign country ta. Di ta pwedeng manduan lang og ubang nasod. Straight to the point. Kanang warrant of arrest sa ICC nga wa mo coordinate mga higala sa atong korte sa Pilipinas invalid na. Pero ilag yung gipugos mga sukit ng paminaw. Ang sa pa man pag-argue ni Duterte dito mga higala labot ana. Himuon siyang poster boy. Dito sa ICC may na lang kinsa may at least nasa ni kapanghambog sa ICC dahil kin nga di atay presidente o atong gi-prosecute. Gamhanan dai mi ang ICC kay naka-prosecute mi og presidente. Amo na ilang ipanghambog sus Duterte mahigala daw iyan ang gi-calculate na dili ko mo pagamit ninyo. Maski palabi niya nga iyang i-follow ang konstitusyon sa Pilipinas nga para niya mahigala kining maong gihimo bato kaniya nga gidala sa dahig usa ka flagrant contravention of my country's constitution and of national sovereignty. Pagtama kini sa soberenya sa Pilipinas. My kidnapping was facilitated by the office of the incumbent president. Kining pagkidnap kanako. Kini ni ang gi-facilitate kini. Gihimo kini. Nga gihimo kini sa opisina nining incumbent nga presidente sa Pilipinas with a plane specially chartered for this purpose. Gihimo sa naglingkod nga presidente uban sa eroplano nga gibayran tungod lang niini nga purpose. May gasto ang Philippine government. Liman ka na may gala. Ni gasto ang Philippine government pagyatak sa iyang kagulingong konstitusyon. Straight to the point. Ay, prangka-prangkang pag-istorya. Kinato ba? Klaro-klaro ba lang kay naman as balaod. Kanagong International Criminal Court, maka-issue siya warrant, di ba pwede nga imong iditso. In fact, ang Rome Statute ingon yun nga, iagis korte. Inidakop ni mo sa tao gani, iagi yun sa atong korte. Kiniwa mo agi, iditso sa plano. So, bastusan ang pamaagi ba? Muna ang iyang gibarugan, may galang Presidente Rodrigo Duterte nga, dili siya, kining pagkidnap patok niya gihimo ni sa naglingkod nga presidente. Pinaagi usab sa eroplano nga gibayran tungod niini nga purpose. Straight to the point. The claim that I oversaw a policy of extrajudicial killings is an outrageous lie. Matod pa niya. Kaya iya man nagika-explain mahigala ka ng extrajudicial killings mga sukid di paminaw. Naamanggoy mga namatay diha mga kagalaan nga panahon sa war on drugs. Kanang war on drugs mahigala gi-explain ng Presidente Rodrigo Duterte ba nga kinini ang pareha ng war against dengue inana. Yan ang gi-explain. Kana kung usa ka kriminal pagdakop sa kriminal mga kagalaan og labi pagsabog pa ng kriminal og delikado ang atong kapulisan atol sa pagdakop kay namang mga manukol mga higala. Siyempre ang pulis mogamit sa iyang puwersa. Mo nang duna mga higalay nang namatay sang uban. Pero dili na mga higala nga ang gitudlo mahigalang Presidente Rodrigo Duterte atol mga kagalaan sa iyang administrasyon nga kung mahimong mamiligro imong kinabuhi mogamit ka puwersa.
Kay lisod man kayo. Para ang Duterte may lisod man kayo ang atong pulis na hinoy hayaon. O yung kriminal na buhi. Kini bitaw mga kagalaang nahitabo ron sa Toledo. Kini nahitabo sa Toledo karon. Usa kini mahigala ka classic example nga ngano ang mga tao makarelate ang mga tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Ni ay bata nga 12 anyos. Nay bata nga 12 anyos gipatay mga higala sa usa ka adik-adik. Kanang makaingon gyud ka nga mo na hinungdan nga mga tao makarelate kayo. Wala ako maingon ako sige lang kay pwede man nga ang nakatan-aw atong biktima lahi ang inyong pananaw, lahi po pananaw atong suspect. Mo naman naglahi gid atong pananaw. Kini ako ipakita mga kagalaan. Ibantay mo doon na may naluoy ni Crystal Joy Abarquez. Naluoy sa bata nga usa ka grade 6 student nga si Joy Joy, inosente mahigala. Mo na mismo gani ato na interview ang inahan ni Joy Joy, ingon gyud hasta mahigalang igsuon. May pa mamatay sa na siya. So karon kanin duha mo naman naglahi atong pananaw. Mo na mayon ko sige lang, mo respect lang ta. Kanto si Father Flavio Villanueva atong respetaran lahi po iyang pananaw. Iya luoy siya sa suspect. Mao po iya. Pero ang uban mga tao sama ni Father duha ni kapare akong i-compare si Father Siano Ubod, luoy siya ni Joy Joy. Si Father Flavio luoy siya suspect. Kay kini karon patay mga higalas Joy Joy. Kini suspect. Naas prisuhan. Di man ni pwedeng hilabdan kay oras ganin inyong hilabdan. Mo reklamo gyud sila ani nga ang human rights. Ayaw ninyo na og hilabti. Kay apuhapan lang gid ninyo. Ayaw gyud ninyo hilabti kay na human rights ta. Kung man nagiingon Duterte nya karon lagi ang inyong concern human rights, ang akong concern human lives. Mano diha nagkalain ang pananaw. Pero kining iyang giingon, I do not recognize the jurisdiction of the ICC. Mo na iyang baruganan. Usa ka dakong sakripisyo ni in the park mahigalang Presidente Rodrigo Duterte. Kining hitabo akong tiwas og basa ni makigilan pero namatay gong oras. Inigbalik na lang nato mga sukit ng paminaw, no? Kay ni ani iyang pagkasuwat mga kagilaan o miingon siya nga these claims have been peddled by my political opponents. Mo ni niya nasumpay-sumpay karon. Kinis Marcos ron medyo ratol man gini. O galing mahigala iyang mo ni ang gibuhat ngadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mo na giingon ang kinabuhi baya usahay naka sa taas usahay naka sa ubos. Sama ka na sa ligid nga naa ka sa taas ron mabutang panahon nga moadto ka sa ubos. Straight to the point. Unsa man kay may tabo nimo unya. Mo na karon abot Marcos may gatos naga og panguyab lini.